Mo kapin sa 500 ka mga mangrove ang natisok atol sa gipahigayon nga tree planting pinagi sa Misamis Occidental 2 Electric Cooperative Well C2 sa barangay Di Malunao, Misamis City. Ang pagpananom og kahoy mo'y kabahin sa ika-13 nga National Electrification Awareness Month o ika-53 nga National Electrification Administration Anniversary niadtong Agosto 26. Gitanom ang maong mga mangrove sa mga empleyado sa Muel C2 uban sa koordinasyon sa City Environment Natural Resources Office Senro, Usamis, nga gipanguluhan ni Forester 1 Mark Ayan Castaños. Ang nationwide tree planting and line clearing activity nagdala sa tima magkatuwang sa pag-unlad at pagkakaisa tungo sa bagong pag-asa. Ang line clearing activity gipahigayon gikan sa Barangay Tabid paingon sa Gala, Usamis City. Gipadayag ni Muel C2 OIC General Manager Roel Christian Agustiro nga ang nasangpit nga kalihukan dungan gisalmutan sa 122 ka electric cooperative sa nasod nga gipangunahan ni NIA Administrator Emmanuel Juanisa. Idugang ni Agustero nga mahinungdanon ang line clearing hinungdan nga regular nila kining ginahimo sa matag adlaw nga Biyernes. Pahayag nini nga dako gikatabang ang line clearing nga mahanaw ang kalit nga pagkapalong sa kuryente, maminusan ang systems lost o malikay sa peligro ang mga tao nga makurintihan sa linya sa sugang dagitan. Kay kani nga activity dako kay ni sa og katabang sa tuwang linya. Number 1, pinaagi ani nga activity ma-eliminate na to ang mga frequent brownouts sa tong area. Munay pinakauna niya nga mahatag nga kuan kaayuhan. Ikaduha, usa-usab kini nga activity nga maka-minimize sa tong system loss. So pinaagyan nga activity ma-minimize itong mga system loss. And ikatulo, pinaagyan sa ani nga activity maka-secure ta nga safety atong linya, especially sa itong mga member konsumante nga naduol sa mga kahoy nga hapit na mo dapat sa linya, ma-prevent nato sila nga makurintihan. Gipunting usab ni Agustero ang pipila ka mga punto sa Republic Act 1136 o ang Anti-Obstruction of Power Lines Act na nagtinguha sa pagmintinar o pag-rehabilitate dili lamang sa transmission o sub-transmission lines kundi lakip na sa distribution lines aron malikayan ang pagkawala sa kuryente o aron masiguro ang kasaligan o padayon nga supply sa kuryente. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.